Dengan keli na pigaway mo. Mama. Pitip siya pang ka-Bible. Nitip. Ti, kai ka ba ng po dyan ka-Bible? Dan ka dar sa maikang. Dan ka doon sa mga ikang? Ngang hapo dyan ka-Bible. Nga kamo nga kiwi-kiwi kan. Po Bible ka mama. Dan ka dar sa maikang. Ha? Kung ano ta ka-Bible? Hato pa ni. Abis siya mama. How kili siya? A few moments later. Ba't ka na mama? Tepan! Tomat penuh itu mbak balang kemana tak ada. Oke, tapi ini mana lagi? Tuh, pet pemain. Ini Ndai tiai. day. Teh bukum noi. Pimut wan ya selak ne piwan pelak ne. Baygan! Ayo, Mbak.